and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Puki! Hey, assistant. Ngano, Duki? Pwede na tingalin ni mo, mada, ang akong binuhat ka tsa para ilang matilawan? Sure! Kadit, ha? Gamay lang. Tibok! Uy! Ano ba na, oy? Ano maningan ka? Lala ko na maningan. Hala? Ano maningan? Saan na siya? Tibok! Ano sa ba siya? Doon ko ba? O sa'yo, problema pa, Ing. Ayaw ka malaka! Di ko magdugay. Ni-anhilang ko para magpasalamat! Kuya, wag ko ni mo mudag. Pasalamat, pinasing ka man. O gano'n nagpasalamat masag kuno ka. Tungod sa imong paghatag! Ha? Kala. Mapahit. Paghatag na kong first aid, Ibok! Ug sa pagdanin nyo na ako sa ospital! Mapahitan mataan ni kalakihan. Kalain, basta ni mo magpasalamat, uy. Mura mag may kasuko. Mura mag napugos lang. Kay napugos ng bitaw ko! Kalain magpasalamat. Nagpasalamat ako tungod sa iyong gibuhat ako! Ay, kalain. Pero naglagot ko ninyo! Ha? Kamo'y hinungdan nga na high blood ko! Kamo! Hala, Oh? Nahibla na sad ka? Kalma lang ko, tanaw. Oo, nahibla na sad ka. Ay, kalma lang. Kalma lang. Ing, Ako, iyang dunggan. inhale. Paminaw ako. Aha. Inhale. Na. Exhale. Inhale ug balik. Exhale ug balik. Kaya sila. Kumusta ang pamati? Okay na, imok. Okay na. Inhale. Basta na. Okay na magka ka. Di pa ako di mo pa iksilon. Wala, di lang. Gino ang Basta okay na ka. Okay na ko, imok. Okay na. Very good. Sa sunod, ayaw pa na si mong gibati. Okay, Dok. Sige pa ha. Pwede na ka mo pauli o mo relax. Pauli na. Ilan ko ito na. Amping paing. Hi, si Paing. Unsa? May pawa na lagi kumuad to, lagi. Ay kitsa ba siya nagsugo ni mo nga mo adto para magpasalamat? Wow. Peswa kay mabasol gawa sa imong kaugalingon, Paing. Maubitaw nga galagot og bayo, ma. Kay wa ko'y mabasol, gawa sa akong kaugalingon. Oo, tanawa ng naong ni mo, namuha ka na sad. Musaka na sad gani na imong dugo ron, kalaki ka lang yun. Ay, pastilan. O kana, sakto nang imong gibuhat. Ginhawa og lawom. Kana, mayo nang imong gibuhat, Paing. Maubitaw na gisulti ni Imok. Inhale, exhale. Gisulti ni imok? Oh. Heh. Di na ta maghiskot niya, ma. Di na ta maghiskot niya. Tanawa ra gyud ka. Sige, di na ta maghisgot, oy. Ayo. Uy, Nganong ni ama na siya? Payo, nang Isabel. Paing. Yuhu. Okay. unsa itoyo? Kining, nang, doon na lang ko ilaing itudlo ni Paing nang. Kung paminaw niya, musaka ang iyang dugo. Unsaon man? Pagkanauga lang. Ay maunay iyang giingon, Paing. Kumuon lang kunog hugot ang kamot, nya 5 minutes nga pagkumo. Unya bukharon ikahuman. Dayon balik ta pud og kumo og hugot. Unya bukharon na pud. Ipuli-puli lang kuno ang wag tuo nga kamot. Manaingon niya? Mao lagi na giingon niya. Ha? Sa balik-balikon man ta. Di ko mutuo, ana, ma. Ha? Di ko mutuo, ana niya. Dili! Gamay na lang yun. Hapit na mahuman ang 5 minutes. Inighuman ining kamuta. Ang pikas na sad. 5
5 minutes na. Bukaro na nako. Pikas kamot na sad. Doon naman di ko'y nalimtan pagpangutana ni Paing. Oh, uy, nagunsa man na siya. Oh, iyang gikumo paghugot ang iyang kamot. Oh, oh, uy, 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 iya na sa gibukad. Uy, ug ang pikas kamot na sa diyang Ipuli-puli lang niya ang waog tuong kamot nang. time para good. Iyang gisunod ang gisulti ni Imok. Wa man kay klaro, Paeng! Ma? Ma? Abi ba na kog dili ka mo tuo ni Imok? Abi ba na kog dili ka mo sunod sa iyang gisulti? Abi sa bitaw na ako. Oo. Pero, suway-suway rin guning ako, ma. Ako lang gisuwayan, unsa ka tinuod iyang gisulti. Kung epektibo ba yun? Mao ba? Onya? Epektibo man di ay. Timan ito ninyo nga akong gitudlo nga hand exercises ha. Kung inyo ning mabuhat kada adlaw plus sa mga herbal nga ako nang gitudlo ninyo, akong ipaniguro nga maminus-minusan gyud ang inyo unyang pag-adtos doktor. Kini ako problema dok imo. Doon na kay mahimo ini. Sa madapanig hand exercise o herbal. Unsa may imong problema? Kini akong naw nga nangunot na ba? Bibi ko na be, tanaw ta sa imong naw. Kini god. Tangtangan ng kumuot nga papel nga imong gitabon para nga makita nako imong naong. Wa mo ko magtabol og papel dok. Mao ni kong naong. Ha? Uy, Ngano ala. man dok imo? Wa kay mahimo ni akong naong. Doon na uy. Ikakadyo sa magkuha ko plansa. Okay, sanay mong gitudo sa mga tao nga hand exercises da, Imok. Maka relax ka. Kay sila naman lang. Di naman kinahanglan nga mag-apong kagyud kada usa nila. O lagi. Nalipay bitaw ko nga nakadiskubre ko ana Di masana nakatunan nimo. sa internet ragod. Mao ba? Uy, tudluin na lang sila asa na nga website makita. Ako na bitaw silang gipahibaw ana. Ako na nagibuhat. Di man maminaw. Mas gusto man gid nila nga ako mismo ang mutudlo nila. Mao ba? Aw hinuon, mas advantage nimo kay dili mahunong ang imong kita. Kay every time mo ani sila, muhatag migud sila nimo bisan dili ka mangayo. Mulang kini gyud hinoong dagana kung magpadayon ni makabuhi na gid ko pamilya. Magminyo na ka, Imok? Mga sawa na ka nako? Ha? Kalain. Kuyuan man ko siya pangutana gol. Allergic jud kaayo ka, oy? Dok, Imok. Oh, ngano man ka? Gisikaran ko sa kong tatay, Dok. Pagtulo na ko niya sa imong hand exercise. Uy, hala, nga naman. Nasuko siya. Ako na gano'n siyang gitudluan kay daggan man siya gipamati sa lawas. Unya, wa man may kabayan si doktor. Wa tingali nimo taro nga og pasabot. Aw, gitarong manggod. Kamemorize manggod ko sa tanan nga hand exercise god. Unya ano nasuko man ang imong tatay nga para naman na siyang kaayuhan. Ha? Para naman sa kaayuhan ng imong tuyo? Ano man? Unsa day iyang katarungan nga nasuko man siya? Unsa may sulti? Ngano ko nung ako siyang gitudluan og hand exercise. Ngawa man siya yung mga kamot. Daan ko pa. Payontag mo balik tong batanong lalaki gahapon kay matudluan siya nako og foot exercises. Tanaw lang nato. Basin mo balik to karon. Dok Imok! May buntag. Unsa may akong ikalagad, madam? Lingkod, ma'am. Ayaw na. Moderate sa ako sa kong tuyo, Dok Imok. Unsa man ang tana, madam?
Mubayad ko bisan pila imo pangayoon. Basta imo lang gyud ko matabangan. Okay nga no, sa man imong problema, madam? Sa akong tanaw nimo, healthy man kay ka. Dili ko magpatambal og sakit, Dok. Doon ako'y gustong ipabarang. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!